Ang paghinulsol sa usa ka makasasala, gideklarar ni Kristo nga makalipay gyud sa Ginoo. Ana, kamo, malipay mo kung ang usa ka makasasala maghinulsol? Pananglitan ang imong bana or imong asawa nangabit niya, mangayog pasaylo nimo, malipay ka? Niya inigsunod buwan, ngabit na sad niya, mangayo na sad pasaylo nimo, malipay gyapon ka? Niya sunod tuig na sad, ngabit na sad niya, hilak na sad, ngayo na sad pasaylo, lipay ka? Sige, ari na lang ta sa mga leaders nato kaning nag-control sa flood control budget. Ana, unang bagyo 2023, gilubog ta sa 2022 ba to? Lubog tang Karina. Ana, wa mangayog pasaylo, ang gipasanginlan ang Duterte administrasyon. Hangtod karon, ang gipasanginlan Duterte administrasyon lang gyapon. Unsa man eh? Makalipay ni nato, wa man gid nila naghinulsol. Ang ila hinuong gi-imbestigahan sa ICI, kanang sa tunay nga anang ICI, kanang Independent Commission on Infrastructure, tuwa hinuon kasigig imbestigal sa flood control dito sa Davao nga naa kuno'y gamayng depekto. Ang nangalusno hinuong flood control dinhi sa Bisaya, sa Luzon, sa Northern Luzon, wa gyud imbestigaha. Tuwa gasigig tan-aw atong gamay kaayong depekto nga flood control sa Davao. Unya, naa sa kongreso, ako nakita ang social media, ni propose pod nga ang imbestigahan kuno ang Dolomite Beach sa Manila Bay. Kay ila kunong check upon kung mapuslanon ba gid na, gikinahanglan ba gid na, o ba na mag-usik-usik sa pundo. Nya, ang uban sad, gaandam na para i-refile ang impeachment case sa Vice Presidente tungod adtong 125 million pesos nga gi confidential fund kuno nga wa tarong nga gasto. Mao ba na gikinahanglan ron sa atong nasod? Kani manggong paghinulsol, mga igsoon, nagpasabot sad ni og pagbag-o sa atong kinabuhi. So kada tong 2022 ba tong Karina, 2023 di itong katong ikaduhang SONA nga 5,500 flood control, mao dito giingon nya ning fact check dayos Karina. Hangtod karon sunod-sunod na kining pagbasol, nagdala pod ni siya og pagbag-o sa kinabuhi. Ug unsaon man pagbag-o? Ang imong sayop, ayaw balika. Karon man gud, tan-aw nako sa Pilipinas, ang atong mga leaders mura bag nagtan-aw og usa ka tawo ba nga dili makalakaw. Kay wa na biya ta ka move on sa Pilipinas. Economically, hagba kita. Hagba as in hagba. Kay ngano man, kada tuig gasige na lang yung increase ang atong utang, nya sige tang punga-punga aning baha. Kaning baha gyud. Nya kining krisis, kining atong pagkaway trabaho, ana kini na sang drugas ni baha na sagmaay karon. Naa na na nato karon. Mura bag na nakuan ta ba, mura tag di kalakaw. Unya, ang atong mga leaders kasagaran, ang ila labi na gid sa atong top official sa nasod, ang ilang gitan-aw dili ang tiil, kay ang mulakaw ang tiil baya. So dili ang tiil ilang gitan-aw. Ang tiil nga duha ka buok nabali na, di na gyud malihok, pero ang ilang gisigig check up ang kilay, oh, Dolomite Beach, ana no, ang kilay or Ang nasukgo nga kumingking, uy, nakuan man di ni, nag-ingron man di ni, oh, mo na nang flood controls Davao mo ilang check upon, or ang nagaros nga kaning siko, ang siko nga nagaros kay na nasiko dito sa Bongbong, oh, mao na 125 million confidential fund mo sigihan nilang tan-aw. Pero ang nabali nga duha ka tiil nga di na ka-move on ang atong nasod tungod aning ni ang flood control nga gikawat trillions of pesos, gikurakot for these 3 years, di nila susihon og tinud-on og tan-aw. Kamo, kung dili kalakaw ang imong mahal sa kinabuhi, di na gyud kalakaw, di na katindog, unsa may imong check upon, ang o o ang tiil? Unaha ang tiil kay mao man to'y motindog. Ah, uy, nabali man di ay ni, nadakdak man di ay ni. O ana, katoy imong kuanon, atimanon. Ayaw diya pag check up, check up nga. Hinumdo man noong ko atong akong kuan mo, tinuod ba sa katuyang giingon nga ang nabali dire, dako kayo kuan, naghubag na kay na tagak lagi sa basketball dire sa iyang wa nga siko. Ang gihilot ang tuo isa ani man ni pader, basta ang depekto di adiri kari mo'y hilota. Ah, akaw na tanawa, di ba nangatawa mo? Mo aksyon ra ba ta kog tuo ato? O na usahay ba mahug tag kataw-adan ang pag-respond nato sa trahedya nga niigo nato. Kada na lang gyud bagyo, makos ma super typhoon man or dili super typhoon, magbilin yung dagko kayong depekto. Ngano man wa man tay gihimong sistema aron di na mausab ang maong trahedya? Karon kaning moigo na sa Central Luzon, panganda mo diha Central Luzon. Kita dinhi porti na tong pangandam atong bagyong Tino, pero nabahaan gid ta. Hurot gyud ka dinhi ani. Porting announce sa atong mga LGU, hala gyud. Sige, ga panic buying pa, nangandam gyud, nangandam gyud ta. Tinud anay nangandam gyud ta. Way wa mangandam. Pero ngano mang naigo mangyapon ta? Ang kinsa may musagang anang dako kaing tubig nga wa may control ang ato mga flood control na nga us-us raman, gipangkaon ra mas baha, kay wa man sa di ay mga klarong kabilya og pundasyon. Pagsud nas tubig nga gikuso-kuso na katong mga dagko kay murag tan-aw nato nga murag kunohay paril, uy, nangalusno raman di ay, ninunot raman di ay sa yuta, kay wa man gid ay say separate nga kabilya nga lig-on gyud nga mo withstand nga bisag mo bigay pa ning yuta nga gisandigan, makabarog siya. In short, wa sunda ang specifications. Ngano man? Kay gikurakot. Unya okay lang na kay naa man gid tay makita ang nalusno, wa lang gyud tingali kapiog. Plus pag gyud anang ghost, gideclare na man gid na pila na ka billions ang ghost nga flood control throughout the Philippines, labi na gyud diri sa Luzon ug Visayas ba na. Nganong wa man na gyud nato pasulbara? Tungod kay wa ta magbasol sa atong mga sala. Yes, kitang mga Filipinos, ma Duterte administration, ma Marcos administration og tanang administrasyon, naa gid tay mga sala nga nabuhat sa Pilipinas. Apil na sad ming nia sa simbahan. Naa mi mga sala nga nabuhat sa Pilipinas, labi naming mga pari. Ngano man? Kay kun naka-implementar pa mi sa mensahe sa Dios, wa unta ning mga dagko rong kawatan sa atong nasod. Naa unta nila kasing-kasing ang Dios nun nga kinaiya, kana bang mahadlok nga hukban sa Ginoo. Matud pas unang pagbasa, pagbantay mo kay mo atubang gyud mo husay sa Ginoo. Buhi kon patay, iya gid tatas Ginoo. Kaning ni ang maong mensahe, wa kay ni mapahimug-ati nining last few centuries, adi few centuries, few decades sa atong simbahan. Kaming mga pare ni kumpiyansa mi. Mao ning produkto namo karon, kanang na naglingko diha nga di gyud managanag pangawat, di gyud managanag pamakak, baga kay naong mamakak, mura ra gyud wa. Bunga ni namong mga pari. Ako, kanang mga batan-on ron diha, labi nag dinhi sa ato sa parokya dinhi Cebu, nga mga bakako na sad kayo, kanang tag 15 years old, tag 10 years old. Oh, ako sad ng produkto kay 21 years naman ko sa pagkapari. Sa ato pa, sa akong 10 years nga siging wali, nahimong daghang bakakon. Ako sa nang angkonon. Ah, kaning ni araw mga naglingkod nato, pila na edad ana nila, na ay tag tag pila nilang edad, na tag 50, na tag 70. Oh, kadto sa mga pari nga nangamatay na, kadto na lang sa atong pasanginlan, nganong wa to sila muwalig maayo gyud. Or ang mga ginikanan nga mga Kristiyanos, wa nay magsigig rosary, wa nay ginikanan nga magsigig ingon ay mog pamakak, ay mog pamakak. Kay ang mga ginikanan, mga bakako naman sad. Ana, moral control ni resulta og flood control. Ang morality nga nahagba nato, nga din ata mo ilaan ang sala, magsige na tagpangaway sa mga makasasala, din ata maminaw sa pulong sa Ginoo nga tabangi ang makasasala, magsige na tag-away, magpinatyanay, pulos ra bata makasasala, wa na ta magbasol, wa na ta maghinulsol. Sige, lingiyay mong tupad. Ingna, "Pasaylo ako sa akong mga sala." Ingna ba? Ingna ba imong tupad? Ingna, "Pasaylo ako sa akong mga sala." Oh, kay kamo dinhing mga tiwasonon, kamong tiwasonon, apil na sad ko kay say sintay dos naman kung makaabot ko karong November 24, pila na lang kaadlaw, bisi disi otso na lang kaadlaw og makaabot ko. Kita mga tiwasonon, kita maoy manubag aning kinaiya aning tag 30, tag 40 years old natong mga nagsunod nga generation. Wa nato sila matudloi, mao nang mga animal na sa kining kasagaran nila. No. Di ta magtinudloay sa atong tudlo nga ikaw, ikaw Duterte, ikay naingnan, mingon sa Duterte, ikaw Marcos, ikaw Gloria, ikaw Cory, yung sa panadiha. Pulos ta dunay share, maghinulsol ta. Di sa ko moingon kining gobyerno, kay moingon sa ko ang simbahan, kami failure sad mi. Ang kunon ko na. Kuwang ang among pag-antos. Kanindot untag maliwat naming Santiago Apostol, maliwat ming San Juan Maria Vianney, maliwat mi nilang San Agustin, nilang Saint John Bosco, nilang San Roque, nilang San Isidro Labrador, nga nag-antos og maayo para pagsangyaw, pagpakita sa maayong buhat ngadto sa uban. No? To, tan-aw ninyo, may pag-asa pa ka ning inyong pare? Kamo, may pag-asa pa ka mo? Naa oy, naa gyud. Kay ngano man, matod pa sa atong tubag sa Salmo. Unsa to'y tubag na to? Nagatuo ako nga makita ako sa mga butang nga maayo. Nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Ingna imong tupad, buhi pa ka? Buhi pa? Mao na pagaingnon, habang may buhay, may pag-asa. Ah, nindota, no? Nya buhi pa man na imong tupad. Ang pangutana, musugod ba ta karon o muingon na sad tang unya na lang? Magsige ganitag unya-unya, ana, maabutan na lang kita sa yuta sa mga patay. Din agid ta makakita sa kaayos Ginoo. Muna karon kay buhi pa man ta, lingi ay mong tupad. Lingi ah. Ingna, kay buhi pa man ta, magsige tag palit og slot. Kay mao ra kinay atong pag-asa. Oy, kamusang mga naa diha sa gobyerno nga sige kuha aning among buhis, ingna sa nang inyong kauban, kamong naa sa Senado, Kongreso ug sa executive branch, Ingna sad ninyo pagsulti, kay buhi pa man ta, magbag-o na ta. Na, kay buhi pa man ta, unsa man, ipanguli na taning atong kinawat. Dili mo mahadlok nga tulisokon inyong tanlag aning nangamatay karon. Paminaw mo sa social media na igatungtong sa iyang atop, nagsinggit og tabang, gipalibutan nas baha. Di mo maluoy ana, mga government officials nga nangawat. Congratulations sa wa mangawat. Kamong nangawat, kay inyo naman sa ginang gideclare nga nangawat, mahiya naman kayo, matod pa sa atong presidente. Ambot ka og mahiya naman kayo o mahiya naman tayo ang atong dapat sabihin? Unsa man, mahiya naman kayo o mahiya naman tayo? Sige, may na apil tantanan. Siging tang pangawat, di ta maluoy aning mga inosente, mga pobre, nag-antos ng daan sa ilang Pinoy-anan, gibanlas pa gyud sa baha, nga gibutangan pa gyud budget nga billions of pesos para sa flood control. Why control? Pulos flood ang mo muhari sa atong nasod kada bagyo. Mahiya naman tayo. Pagpakatotoo na mo, ipakita na naghain na ng gitawag nila nga billions. Kung inyo nang gikawat, magbasol ta, magpapriso ta, aron klaro. Di na ta magsigpakaron ingnon, maghuwat na sa tagdaghan na sang kinabuhi, mga balay, mga sakyanan, mga properties nga mga daot. Unsa man gilabot atong namalit og sakyanan nga karon nangaguba ng ila mga sakyanan, gipatong-patong pagitaos baha? Wa para ba to mahuman og bayad? Kasagaran ato mga brand new pa tong uban, bayronon pa to, mao pa'y pag-utang ato. Nangutkot na sa ruso ang mga insurance companies. Angayan bang hatagan ninyo, mga government officials, ang atong nasod og ingon ana nga klase sa resulta matag bagyo, inana na lang yun, moingon na lang kita, mukutkot o wala naman tayo magagawa, ganito na talaga? Mao na lang gina atong isulti. Unya ang kanang mga kinawat, wala na tayo magawa. Mayroon pang tayong magawa, maghinulsol. Ano ba yung hinulsol sa Tagalog? Magsisi, magsisi, magbalik loob. Da, kay Tagalog lagi ko. Magbalik loob sa Panginoon. Sundin natin ang Panginoon. Maayo siya ngadtos mga makasasala. Dili siya tigpakaron ingnon sama sa mga Pariseo. Nakahibaw siya unsaon pag-ayo ang mga masakiton. Ang ato rong nasod, Mr. Presidente, Mr. Senador, Mr. Congressman, Mr. Gobernador, mga mayor, mga miss and misters, ang atong nasod, please, tanawa in town, naglubog na, injured, dili na kalakaw, og kada dasmag sa tubig di na makapadaplin, malumos lang gyud kanunay. Kada damag sa baha, sige kalumos kay di na kairog, mura siyag baka nga di na kalakaw na ataliwa sa sapa nga inigbaha, maigo gidayon siya. Wa pa mo kakita ni ana, buta na lang gyud kaayo mo, mga government officials nga mga kawatan. Ang ato sang wa mangawat, nangaluya na kay inyo ra ba sang atakihon. Kay magtinarong karon, oh, ang atong talahorong gobernador ning sulti in town siya. Ato gining patubago ning ni ang kinsay gad gunit atong pundo dinhi nga pila to, 26 billion pesos kapin. Hain naman to. Ato gining patubagon. Ah, ang tubag sa didto sa Speaker sa Malacanang, ingon sa pangutan sa atong Duterte administrasyon kay daghan ra ba sa tog flood control diha Cebu. Mao ba na tinubagan nga adto ka mubasol sa previous administration nga karon man ning administrasyon na nahitabo ang baha, ang budget karon man ning administrasyon na? Di na mo'y tubag oy. Mura bag moingon ka, "Kinsay nagkawat sa akong 1 million dinhi?" Nya moingon dayon, moingon sa dayon ng imong bana, "Pangutan atos kuan katong ato bang maid bas una nga 5 years ago atong gipalayas, basig mao to'y nikawat sa imong 1 million." Sa karon pag nako gibutang dinhi, nganong adto man ko mangutana sa 5 years ago na nga empleyado? Wa naman to dire. Kini yung atong mga maid karon kay mao ning ni aron dinhi, mo'y nikawat sa akong 1 million. Kadtong 5 years ago, wa man ko'y 1 million nga gibutang dire. Nya mao to'y imbestigahan nimo? Unsa, unsa klasehas utok?